Wala pa ihapon simentuan, gamay pagkuaning dalana, mao gihapon ng hitsura. Sa nagperting lisura, iyas kang lapukan. Daghan nagyod ang nadisgrasya, hinungdan mao ang kalsada. Labi na gyud kung uwan-uwan pa, taytayan nga ginama sa tabla. Mas kaging dangga, daghan na lamba. Politiko way ayo, may pagkuway buto sa ati simento, grabagi abuno. Sunod adlaw nahimong limaw, daghan kaayo og pasalig. Basta tig-eleksyon na galing, simento kong dalang monindo, natigulang na lagpaabot. Karon ay ambot ang saad putbut. Sa ati simento, grabagi abuno, pagbahanahanaw, batunay ni gimaw, pagkasunod adlaw nahimong limaw, pagka dugay na sa kalsada. Wala pa ihapon simentuan, gamay pagkuha